Guys, ya, mingawan Bye-bye. bunso ka na. Ito juga limutan ko. O naka ka na. Libur ka mo larga. Kasi ka, balik ko ah. Okay ba o? Libur ka mo larga. Hanggang studio ni mo nga. Baji ha. Lagi baji. Bye. Lagi hatugong ni Bundari. Wala siya. Ginawa ko ng mga kinalangga. Bisag ka dumulakaw. Okay. Mahilak rabanis ni Kun. Wala oy. Kita mahilak ko guys. Hindi naman ko mahilak. Mula. Pagkain na maligsan ikaw ha. Mga kabos kami na dito. Kabos kami na. Hindi maglaag ha. Kaya buhay si mama sa buhon. Ha? Hindi maglaag ha. Di ba saban ni ate. Matubang sa kamera kaya hindi ko maglaag. Di ha? Hindi ka maglaag ha. Tubag. Hindi ka maglaag ha. Mabay na mama. Ay, Dante. Mabay na mama. Ako mama si biyahe mama ha. Dante, Dante. Bye, Dante. Diyan guys, niambot na ko dari sa taluot. So, mangita ko na tugma. Lingkod-lingkuran na ako, mahigda-higdaan kay kuwan pa. Alas 10 pa kapin. So, hapit na mo alas 11 ka ng saraday ka oras kapin nagahang biyahe. Diyan na day mga nakasuot na rin, police assistant. So, na bago na dari guys, agka ng ilahang port dari sa Argao. Guys, na ako dari guys sa kanang taluot alas 11. So alas 11 ko niabot dari. Diya, magdaigdaan takon sa namera kasi gagado ng haguk. Nakakarinig mo guys. Kasi gagado ng haguk. So wala kayo nami guys. Diya guys, alas 2:30 na sa kadlawon. So alas 3 man nimular ganing bards nga mong sakyan. So mga din yung sakyanan basta muli ko kay ganahan man ko mo biyahe og kadlawon kay linaw bitaw ka sa dagat. So manaka na ko numi. Diya guys na lamdag na. So alas 5 na. So sakto ding abot bidari alas 5. So mo ni view dire sa Bohol. Diya salamat di kadto sa ang kaistorya hantod sa nabuntag si Ma'am Liberty Escubia. Salamat kadto nimo ma'am sa imong suporta. Diyan guys, naog na ko. Diyan mangita lang ko siguro datog tricycle sa gawas padung sa highway. Diyan ang hubag palagi niyang mata kay kahilak lagi ko kay nag-uw ko. Diyan lagi nga dadaan day kulos nanay nag buntag lagi ko no dadaan nanay sa Don Emilio. Diya guys, madugali kay naining aging nga ban. So daanan ni sakay nako og ban diya. Na ako sa prunsit, di man ta ako mosakay ban nga nas prunsit kay mahadlok lay ko kay gali mga ban lagi das Bohol perting kasi ka managan. Diya ano choice jud guys kay mura ginin chat nila nga ladunay kunos na nayron kay ni sakit na jud kuno kaadto diyan tang kege. Manang nagdali jud ko nga makasakay ko. Diya guys, na niabot ako diri sa Lisyan, diyan hapit ko diri sa gulayan o sa prutasan kani palit ko og orange so apple. Diya salamat ni kadto ni Ma'am Bit. Diya kay na may habal-habal na rin niingan nga sinanay ko no isang gihapto dato ilas plurami. Sumudritso na lang siguro ko ilas plurami. Di salaman si kumuli dito sa family house kay nalay ko no sa nanay dadto. Diya guys kay dali lagi mi kay amo nang dadon si nanay dadto sa Don Emilio sa Ubay. Kay gahilak na din taon ni siya kay sakit di kadto diyan tang kege. Sa kaning sakitan diyan tang kege diya. Nangadto lang mi og request sa kuan dari guys sa center nga kasi kasuon may nagabot dito. So wag isang gi-request kay pa x-ray kani isang tang kege.
Diyan na guys, padung nami. Diyan na di si Tiri dadto, sinanay sa likod. Diyan salamat ay kadyo ko dani ni Undoy. Diyan na sinanay lagi na ang gipasandig laman na siya kay sakit lagi kuno ilingin ay diyan tanggugu, diyan murag namuwag diyan tanggugu. Ang kibaw guys kung sana siya tanggugu. So grabing luya mo nanay guys. Kay murag di na diyan malingi ag diyan liig kay murag lagi kanang namuwan ni diyan liig ang gitan-aw. Diyan dapit sa diyan tanggugu, sakit hilingi kabilaan. So ato lang iambo guys kung saan isang sakit nga di mabugod kuno sakit isang basta isa lamang tang dapit sakit kadyo ilingi. So naghilak din ni siya ganiha pag abot na kay kanang sakit lagi jud kuno kaadyo. So ata kay baw guys kung saan niya nalagi amo lagi ni siya pa x-ray karon. Nja guys sa isang x-ray kay 1/4 man ja napay isa nga kuhaan sa dugo. Pero ipasting pa man sa mobalik pa mi ugma. So kay kailangan naman sa ipasting dya. Aga maghiwat dari karon kay pa-x-ray lagi min dya. Naghuwat mi dari sa social. Kuan kay nangadyo lagi mi og discount nga gamay ray among mabayran. Kay maulid na mis puti ni nanay kay. Saan ka nanay? Ganiyaras nanay sigsamok uli. Kuan kanang sinanay lagi higang x-ray. Kanang kuan pa makuha pizza tris. Ano sa mga ulit eh? Nagmahuman si nanay. Ano sagod? Nakoy dahaw nga appointment po dadto. Masih kuat kan kus pista tus balin seri. Ting summer na. Agon ko tas balin sa tiki papanagaling ko nga kita. Hala kay babay among bibi na tug lagi ni siguro na tug. Oh, hilom mamarabi sumbag. Hala. Nawinging. Medyo yan. Di lagi na mo hilom lagi na di lagi na mahilom sa mamarabi di ka mamata. Grabe ay Sumbagan ka ron. Punta na kay samok kayo mamarubi. Muhuman kas puti ta, tululuriston. Di, Ay, dali, bukawan. Ay, bukawan lagi na, bukawan. aja ka sila na Oh, bukawan lagi. Bukawan lagi kay gabu hapon na. Ay, bansi. lo, pagkaos ng tubig kay hapon na. Dili, pagkaos ng tubig. Ay, di, pagkaos ng tubig lagi. Di lagi. Pagkaos lagi tubig. Bit, tapulan, bi. Mamarubi ka. O, di lagi matug lagi kay hapon na. Para matugin yung gabi Huy, Di ang to. kanang unyang gabi na tug lagi ba? Tulong ko bagay ng tuti kay sakitan pa. Huy, Ina itang injection. di man sinari naman siyan. Ano na yung sakitan nga ato manang hilam-hilamon manang inject good karo nga. Wa na na. Huy. Huy taro lagi. Ito tapos mami. Basag di lagi na naman. Kawan. Pukaw na ni mo. Di adyo patugaw hapon na. Kaya Kapo adyo kay mas stress kapoy na sa sibuk adlaw na to. Aja to. Karon na lang siya na to. Ganihang siya king lang siya gandaman na. Babay Dilton. To. Na good. Babay Dilton og barata ha. Ada mo usog. Babay Dilton ha. Babay Dilton ha. Babay Dilton ha. Gahi jugunis mamarubi. Pukawon jugu ha. Ano pukawon jugu ni mo ha? Uy, mata lagi. Mamarubi ka nagla. Uy, mata lagi. Glagot na ko. Libang na ron. Ani bang ha pwede nang ilisan ko. Libang na ron, libang. Asin libang na ron, no? Guys, pauli na mi sa Pabili House. Salamat tani ni Undoy White ya. Undoy White bitaw. Undoy White, do white. Asa man ni agi 100 to di na po. Siga jud na. Hi. Kapahuay. Jangan buka jangan kawan. Yunga. Ha? Extra pa na agad panel pa kay magpasting. Pasana. Dugan mo tutuig naman.
Adig kang kompromi. Ikuha na maganito. Tay. Ilahi ra gitu sa una pa. Isa man eh. Diba mo ang kalaman. Nado kanya ka. Tapos na. Dito lagi ni apa. Isa man kuno be. Ora may ganun. Ako yung Mama Ruby. nagtagbo. Hi. Mama I love you. Saan ni Mama Ruby? Isa man na. Bawal man. Pakawan ni Mama Ruby. Uy, Ano man ka? diyan ay resort dari ko. Bawal mo. Basta hunon, pecat tres pa. Lipay ka? Wa pa lagi dapat ikapal. Sa lipayan ni Jai, kita Mama Ruby. Isa Mama Ruby dili. I love you yan ha. Ano mo na nga? Tagdak man. Kato na mo ka sa una mamang to doktora gyapon. Hala, okay ra. Di mo gibunugot lagi ka. Biwan bisik to yun nga. Oh, eskwela ka? Nakalubos naman ang eskwela. Yan na, dada ka sapatos yan ha. Dada. Sana ako dahil sa family house. Guys. Di mi nga mangguguli danti. Wala ko pa sa lubong ni mo. Wala ko pa sa lubong ni mo man. Ha? Wala ko pa sa lubong ni mo bang? Wala pa sa lubong bang kay gikan mis ospital bang? Wala bayad ta. Kuan, naka-discount may kay manadugay may kay hamanggi dito sa mga social welfare kanang wa may mabayaran. Why nabayaran kang nanay? Kantiri ra naa. Kay 2.8 man kantirin ja. 1.8 may nabawas. Na yung nabayaran 1,000. Yang tuduy ko ba? Ato pa di ko brato ra. 2.8. 2.8 lagi ja among gilakaw dito warong wa may mabayaran among gi. Lakaw dito bas. Dito man kapit. Kuan, fill up mi dahang fill upan. Why na bayad ko nulita. Wa. Dari sa kutoy kay arang inita ang tingin tiil. Kana na makamao. O wala lagi mabayaran basta makamao. Wala lagi mabayaran basta makamao ta maglakaw. Unsa na doy? Manihapon sa ta. Halawa mo jud pa sa lubong ni Jad hay. Mo ding. Diyan ako si Mama Ruby. Mo ko nagbibig ko sa sapatos. Na guys, nabot si Mama Ruby. Sa kusina kay nagkarga ko sa bata ni kami. Abot na pud mi dari family house. Asa mo naman po na ako masira sa arthritis. Mapuntong. Mama Ruby. Hi. Love you, Mama Ruby. Love you. Mamas Mama Jaden, Mama Ruby. Kiss ako bi. Mamas Mama Jaden, Mama Ruby. Muli. Muli.